Pabilin ta sa pagtindog mga igsoon. Magabasa ta sa mga sulat ni Paul sa mga taga Colossian. Colossian chapter 3, duha ka verse gikan sa 1 hangtod sa 2. Matud pa sa atong mabasa. Kuno galing gibanhaw man kamo ban kang Kristo, nan pangitaan ninyo ang mga butang naa sa itaas. Di na si Kristo nagalingkod sa tuo sa Diyos. Itumong ang inyong mga huna-huna diha sa mga butang naa sa itaas o dili sa mga butang dinhi sa yuta. Palakpakan nato ang mga tulong sa Diyos. Lingkod kitang tanan mga igsoon. Praise God. God is good. Palakpakan nato ang Diyos. Thank you, Lord. Sa mga pulong nga atong gibasa sa Colossians 3:1-2, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. Ani nga mga verses, manggadala ko misahe ani nga adlaw kanatong tanan mga igsoon. Kiningo sa kapulong nga nagingon determination. Determination. Ang pulong determination is state of being firm in decision. Usa ka pulong agulagway sa usa ka lig-on nga pag-design. Anang lig-on nga paningkamot, lig-on nga tumong, lig-on nga desisyon. Kanang hugot na yung desisyon nga naka-decide kang malagad sa Ginoo, mangalagad na gyud sa tibuok kinabuhi. Praise God. Kini nga verse naka-address ni, kung hindi tutukan kain nga verse, naka-address ni sa mga bautismado na. Bunga sa maayong balita na matud pa ni Paul, kung gibanhaw ka mo uban kang Kristo, nan pangitaan ninyo ang mga butang naa sa itaas. O dili naa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Diyos. Naa siya nagalingkod sa tuo sa otoridad. Kaya diha sa pagpakatao ni Kristo, ang Diyos iya sa lawas, aron nga gidawat ang tanang kagahom. All power is given unto me in heaven and in earth. O sa paglingkod niya sa tuo sa pangkahom, din sa atong pagtutok sa mga butang naa sa itaas, siya mo makahimog sa pagtagana. Kaya naa kaniya ang tanang otoridad sa pagsangkap, paghatag, pagpanalangin. So sa atong gibasa, if ye then be risen with Christ, naka-address natong tananing nabanhaw ta uban kang Kristo. Tanihang nabautismuhan ta siyang ngalan, pinasaylo atong mga sala, paghawas nato sa tubig, hulagway sa pagkabanhaw ni Kristo, gikan sa lubong. O ang ebidensya sa atong kasinatian, mao nga siya nipuyo sa sulod nato, pinaagi sa bautismo sa Espiritu Santo. Christ in you, the hope of glory. So wala nato ni gihangkon sa sulti lang, pero gihangkon nato ni sa atong kaugalingong testimony. Katong usa ka adlaw nga natin nabatyagan nga gahom nga di ta kapugong sa atong kaugalingon, nakahilak ta, nakapasalamat ta sa Ginoo, natay gustong isulti sa Ginoo, pero dili malitok sa pulong, kung dili hilak na lang ang atong response. At yabaw ta sa Ginoo tungod sa unspeakable joy nga sa sulod. Ug mao ni ang gisulti sa mga propeta na usa ka kapahulayan sa Dios na niya sa atong mga kinabuhi. And ye shall find rest unto your own soul. Seek those things which are above, mga langit nung butang. Kung maghisgot ang langit nung butang, walay kantidad nga ikabayan.
Usa ka adlaw sa dihang ang mga apostolis naglakaw, naglihok ang Ginoo sa pagbautismo sa iyang espiritu, dihay sa namangkiro nga mingon, tagay ko anak nga gahom, kay bayaran ko kamog usa ka kantidad. Gingnan sila sa mga apostolis, malaglag ka kauban sa imong bahan, di ayaw pagdahuma nga ang gasa sa Espiritu Santo kabayarag sa lapi. Salamat kay walay bayad ang kaluwasan. Amen. Ikaw na ang pinakakabos na tao, pwede ka makadawat sa kaluwasan. Pero bisan kini nga walay bayad, dili pud ni siya ika pamugos. Kung dili pangitaon ang kasinsiro sa atong pagpangayo ni ana. Kung mangayo ta, aning abutang kasaligan ang Dios nga siya magahatag. Kung sa inyong pagkadaotan, kabalugan ni bumuhatag maayong butang sa inyong mga anak, unsa pa ka ang inyong amahan na naa sa langit, na magahatag sa langit nung mga butang. Amen. Salamat kay ang Diyos mandagayaon sa iyang mga paghatag. O gibuhong taniya sa espirituhanong mga blessing. Seek those things which are above. Diin ang Ginoo nagpasalig. Sa Ephesians chapter 1 verse 3, nakadawat tag spiritual blessing in heavenly places pinaagi sa atong Ginoo. Na kung mangayo tag langit ng mga butang, kita makadawat pinaagi sa atong Ginoo. Dunay hatag sa Dios ug duna po'y ganti sa atong mga buhat. Amen. Ug duna tay mga sakripisyo sa atong pag-alagad sa Dios, gantihan pud ni sa Ginoo. Tanaw mo abot ko sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Pero lahi pud ning free gift sa Ginoo sa dihang mangayo ka sa Dios bisag way sakripisyo. Nituo ka lang nin makadawat ka sa langit ng mga saad sa Dios. Amen. Praise God. Set your affection on things above. Itumong ninyong huna-huna sa mga butang naa sa itaas ug dili sa mga butang dinhi sa yuta. Hallelujah. Ang mga natawo pag-usab sa John chapter 3, except a man be born again, he shall in no wise enter into the kingdom of heaven. O kita nga natawo pag-usab, sumala sa gisulti ni Paul, if ye then be risen with Christ, natawo ta pag-usab, diha kang Kristo, dunay lumba nga atong ginaapilan. So kini nga spiritual race, mga igsuon, para lang ni sa mga kwalipikado, kadtong natawo pag-usab. So kining lumba nga atong giapilan, lumba ni sa pagtuo. Nga bisag magkadagma-dagma, may pagtuo gihapon ta. Bisag may pagsulay, may pagtuo gihapon ta. Kaya kung walay pagtuo, dili mahimuot ang Dios. Bisag ang atong unod, wa malipay sa mga pagsulay. Pero ang pagtuo nga atong nabatunan, nakapahimuot ni sa Ginoo. O kung ang atong pagtuo nakapahimuot sa Dios, ang mga panalangin sa Ginoo sa pagsangkap usab magaabot sa atong kinabuhi. Kining lumba nga atong ginaapilan, na kinahanglan ni nga dili ta madisturbo. Kung unsay atong gitutukan sa langit ng butang, dili ta ma-interrupt sa bisan unsa nga distraction. Kay kung magpadaog ta sa mga distraction, mawala ka sa imong track, mawala ka sa linya, diha ka nagsugod sa pagdalagan. Matud pa sa atong mabasa sa Hebrews 12, wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight. Atong isalikway ang tanang kabugat para dili madisturbo ang atong pagtutok sa unahan. Isalikway ang mga butang nga nakapahasol kanato. And sin which doth so easily beset us. Bisan pa ang mga sala o bisan pa ang bisan unsa nga butang nga makahasol kanato, and let us run with patience the race that is set before us. Kining lumba nga itong ginaapilan, bisan ni hunong ka, nagpabilin ang hangit ug agda sa atong pagdalagan. Kay ang pagpadayon mo ni gisulti sa Ginoo, he that endures to the end shall be saved. Amen. So kining pagpangalagad sa Ginoo, di gyud ta kalikay, dunay daghan kayo mga hasol, daghan kayo mga samukan
Daghan kayo mga kababagan, kining tanan matawag og distractions. Nga usahay diha sa tong pag-alagad mabarata, mahunong, usahay masamok kita sa daghang mga distraction. Kining pulong distraction usahay makapausab sa imong pagdagan, imbis nga mudiretso ka, mahasol ka sa mga samok, usahay muliko ka sa wala na dili tinuyo. Tungod kay nadala ka sa mga distractions na nagharang sa imong unahan. Dunay mga nagapangalagad nga karon nagpahulay tungod kay nabara sila sa mga kasamok o distraction, mga disturbance aning atong lumba sa pagdalagan. Usahay ang atong attention imbis makatutok ta sa unahan, mawala ang atong focus. Tungod kay daghan kayo mga butang nga naghasol sa atong pagdalagan. Usahay maghatag ka natong kalibog. Usahay kining mga tentasyon, kining mga pagsulay, mahimong disturbance sa atong pagpangalagad. Imbis ang imong speed kusog kaayo, malangan ka, usahay muhunat kag sibog tungod kay dunay daghang mga distractions nga nagharang. Ug wala exempted nato ana kitang tanan. Ang distraction say magsugod sa atong hunakuna, usay magsugod sa atong pagbati, magsugod sa kahuyang sa atong pagkatao. Na usahay anak nga mga butang mausab ang atong determinasyon sa pagpangalagad sa Dios. Usahay mahasol kita sa pagpadayon. Hallelujah. Di ta makalikay sa daghay mga kasamok, mga igsoon. Kay ang kalibutan nga tong gipuy-an puno sa kasamok. Praise God. So dunay mga negatibong mga butang nga atong makita sa palibot ani nga kabuhatan. Dunay mga comments nga mga negative comments nga madungog nimo sa imong mga suod nga higala. Usahay makita ka sa imong mga silingan. Ug wala sa silingan makita nimo ginatelevise usahay makita nimo ang mga negative nga comments. Sa radio madunggan nimong lain-laing mga komento nga usahay kini mga butanga mahimong mga distraction labi na sa atong mga cellphones karon daghan kay mga talaawon diha nga maka-divert sa ato ang determinasyon. Magkibra sa kadasig, magwala kanato sa atong determinasyon. Bisan asa ka motan-aw sa kalibutan, dunay mga simple actions nga atong makita. Mga desires nga gina-advertise. Madunggan nimo, makita nimo sa kadalanan o bisan sa mga radio ang mga butang na naghatag o pag-inganyo. Aron nga madasig ka unya ang imong excitement dili na kadtong butang nga imong gipangita, kadtong langit nung butang ma-divert. Nga imbis kadto mo ay priority nimo, mausay malimtan na ang mga langit nung mga butang. Tungod kay daghan kay distraction nga imong makita sa atong palibot o sa atong kapanahunan. Hallelujah. Usahay mga igsoon na sa atong pangalagad nga kita ra po'y mangusog nga dili ta magpadaog sa daghan kay mga hasol nga nagpalibot sa atong kinabuhi. Usahay naara sa sulod sa imong pagkatao, usay kauban na nimo sa panimalay, usay naara sa mga silingan o sa mga dapit nga imong pagkaatuan na himong mga distraction nga madrive ang imong determinasyon. Gusto ka aning adlaw nga imong panghuna-huna, Diyos nun, pero makita nimo ang daghay mga action nga usahay makapadivert sa imong huna-huna. Tamnan sa yawa o mga butang hugaw imong huna-huna nga imbis nga espirituhanong butang mahimong karnal nang magdumog sa imong huna-huna. Distractions na siya. Hallelujah. O kitang tanan nakasinati tag lain-laing kasamok sa kinabuhi. Pero bisag nagpuyo taning kalibutan nga hilabihan kasamok sa libadyaw, daghay mga alantoson, daghay problema, daghay pagsulay, gigamit sa Dios ang mga magwawali. Aron bisag naglublob ta sa kangit-ngit sa kinabuhi, gitawag ta sa Dios pinaagig mga magwawali. Kadtong kinabuhi pod sa mga magwawali nga gikan kaniadto sa kangit-ngit sa kabuhatan. Praise God. Kinabuhi nga puno sa kalibog, gitawag ta sa Dios. Kinabuhi nga daghay problema, kinabuhi nga walay focus, walay tarong panglantaw sa ugma, walay direction.
Kinabuhi nga way paglaom, way kalipay, mao na ang dapit nga diha ta gitawag sa Dios ug gusto niyang tagaan tag tino nga determinasyon. Salamat kay wala ta nagpabilin sa dapit nga walay paglaom. Salamat kay wala ta nagpabilin sa kinabuhi nga ulipon ta sa mga bisyog, mga kahilayan ug gikan sa maong dapit gitawag ta sa Dios. Uban nato gitawag ta sa Ginoo, daghan kay tag mga problema, daghay mga balatian, ulipon ta sa mga bisyo, ulipon ta sa ubang mga tao na addict ta sa pagbuhat og mga daotan. Ang mga tinguha sa atong kinabuhi puros kalipayan sa unod. Ug diha ta nga dapit gitawag ta sa Dios. Hallelujah. Aron nga tagaan og focus ang ato ang panghuna-huna. Nga gikan sa yutan-ong mga kagubot, mabalhin atong focus ngadto sa langitnong mga butang. Gitrabaho ni sa Dios sa atong kinabuhi, pinaagi sayang mga pulong aron kita makabaton og inablihang una-una nga mutuo ta sa mga pulong sa Dios, aron nga ang una-una nga nagapos sa daghay mga kakulian, mga kalibog, mga problema sa kalibutan, mapokus ang atong atensyon sa langitnong mga butang. Kay samtang nagtutok ta sa yutan o utang puno sa kalibog, kasamo, problema. Ug gusto sa Dios nga tagaan tag panghuna-huna nga naay kalinaw, kalipay ug may paglaom. Makasalig ta sa Ginoo nga atong giila, kay naglingkod siya sa trono sa panggahom. Gahom dinhi sa yuta o gahom dito sa langit. All power is given unto me in heaven and in earth. Busa makapangayo ta bisan daghay kalibog nga usay atong maagian aning kinabuhia, pwede natong tutukan ang Ginoo adlaw-adlaw. Kay kung dili ta magtutok sa Ginoo, ma-divert ang atong panghuna-huna ug madala ta balik niya itong kalibog o way paglaom na kinabuhi. Sa pagtutok sa Ginoo, the author and finisher of our faith. So sa dihang magtutok ta mag-ila sa Ginoo, ang pagtutok sa Ginoo bisag naay may distraction, magsangpit ta sa Ginoo. Bisag daghay pagsulay nga mahimong distraction, tutok gihapon atong pagampo sa Ginoo sa pagsalig nga tagaan tagkahayag taliwala sa mga kagubot o mga kangitob sa atong mga dalanon. The author and finisher of our faith. So dili ta kalimod sa atong kaugalingon. Bisag di nato itug-an mga igsuon, ang mga butang pwede raman ta magminaot god nga murag lig-on kay ta, pero kitang tanan dili ta exempted sa lain-laing distraction sa kinabuhi. Naabot ta ning adlaw, siguro may problema sa panimalay. Naabot ta dinhi daghay distraction nga halos dili ta kaabot sa simbahan. Kay daghay mga harang, daghay mga distraction nga gihimo ang yawa aron nga tintalon tang ma-divert atong hunahuna. Pag-abot na to sa simbahan, naapay kagubot ang hunahuna, pero sa diyang nagsugod na ta pag-awit na focus pagbalik sa Ginoo ang atong hunahuna o naligon na sa pag-dive. Nawala tong mga distractions sa hunahuna diha sa pagbati. Ug mao nay nindot nga butang nga dili ta mobiya sa panagtigom. Kay dinhi atong maset pagbalik, mapokus na to pagbalik sa Ginoo. Bisag unsay problema pagpanginahanglan, inigtutok nato sa Ginoo, matod pa niya, all power is given unto me in heaven and in earth. Kung doon na kay pagpanginahanglan nga langit no, naa sa gahom sa atong Ginoo. Kung doon na kayo tanong pagpanginahanglan, ayaw libugay mo una. Kay may Diyos nga naglingkod sa trono nga tag-iya sa tanang mga butang. Ang paningkamot sa yawa nga pakanon niya atong una-una sa mga hugong mga butang. Kanang gusto sa yawa nga musimpatiya ta sa mga butang nga nahimong ikasadyaan sa kabuhatan. Nga tagaan kag imagination nga din nagbuhat ang sala diha sa imong hunahuna. Aron nga gusto sa yawa nga ang imong tutukan dili na ang Ginoo nga naglingkod sa kahitasan.
ang imong pagtutok na kay na-divert imong focus sa iyong tanong mga butang. Dili na to makapot ang presensya sa Dios kung wala nakapokus ang atong pagtuo ngadto kaniya. Kung wala nakapokus ang atong paghigugma sa Ginoo, dili na to di murag walay sandayong sa mga blessing o mga saad sa Dios nga magaabot sa atong kinabuhi. Pero bisag daghang kay naglikos nimong mga distraction matud pa sa atong gibasa sa Hebrews 12. Let us lay aside every weight, tanang kabug-at ipadapin usa sa dihang naata sa pagsimba sa Dios. Ang importante, mapokus pagbalik ang atong pagsalig sa Ginoo, mapokus pagbalik atong paghigugma sa Dios, ug ang langit ng mga butang ipaabot sa atong kinabuhi. Manguli ta nga may kalig-on, andam na ang pailob, andam na ang pagsabot, andam na ang pagpasaylo, andam na ang paghigugma, andam na ang kalig-on sa atong pagbarog. Praise God. Aron nga bisag dunay daghang distraction, mulapos ang imong pagtanaw sa pagtutok sa Ginoo, bisag may mga problema, may mga kalisdanan, di gihapon ka mawala sa pagampo, di gihapon ka mawala sa imong pagpasalamat, di gihapon ka mawala sa imong pagsalig sa Ginoo. Kay bisag daghan kay sa libadyaw nga butang ang imong pagtutok lahos sa kalangitan, nga may naglinggo dito nga nagluwas kanimo gikan sa kangit-ngit sa kinabuhi. Hallelujah! Praise God! Nainumdum ko sa akong papa, lasang-lasang lati-lati pa ng digos. Lisod man, na siya, di pong mamamusil siya, inig ka kilom-kilom. Aron nga naay kasudan, lati-lati pa ng digos, dako ng mga siyudad. Na siya iro nga gitrain. Kung imong tanaw ng iro, sensitive ka ng iro, makadungog lang nagkasikas, isang kasikas o iring, abdik ka na sila, mupaghot tayon. Kay dili sila pwedeng disturbuhon sa bisan unsa nga katingad-an. Praise God. So katong among iro nga uban-uban sa pagpapa, kung asa ang site sa iyang dibomba, tutukan po to sa iro, na-train siya. Di pa kaito siya tigulang hantod nga nadugay siya pangayam kung asa di man maintimano usahay, pero inikahulog na. Focus gito niya, di gid pa disturbo og lain tong pangitaon gito asa to dapit ang manok nga naigo o langgam nga naigo. So dili siya mutagad sa ubang mga distraction kundi nakapokus siya sa butang nga iyang abson. So nasayta natay mga binuhi nga ing ana may suon nga gagmay lang tingog perting sa baag yun. Di siya mosugot nga dunay maghasol kay pero kung ang iro di ay matrain, di siya mutagad sa ubang kasamok. So inigbuto na sa dibumpa na may mo arang-alang mo ito'y gukdon yun. Yan na may mga manok nga buhi. Labayon niya itong asay gusto niyang ipagukod. Tanahon sa iro, iniglabay niya katong manuka mo naigo paglabay, di ito lungan pagkukod. Di po to siya mutagad sa ubang manok. Katurag yung naigo nga mo ito'y ipadakop sa iya mo ito'y dakpo niya. Hallelujah. So bisan unsa ka abtik sa iro sa mga distraction, kung matrain na siya, dili siya mutagad sa ubang distraction. Praise God. Kaya sa Diyos nga i-train ang atong pagtuo. Na bisan dunay distraction daghan, di ta mawala sa pagsalig sa Diyos. Sa wala pa ta matrain, gagmay pagsulay, dali rata mo takilid, dali rata mawala sa da. Pero kung matrain na ta mga igsoon, kaya sa Diyos, usbon ang atong pagkatao, atong karakter, atong attitude. Tingali, usapot ta sa mga tao nga daghay mga pakigbisog. Usa sa mga hindrances, no? Usa sa mga distraction sa atong pagpangalagad sa Diyos. Kanang imong i-compare imong kaugalingon sa uban. Imbis ka mong focus sa Ginoo, mutanaw ka sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Unya,
imo nang ini-compare nimo kanang baba kanunay ang imong pagtagad sa imong kaugalingon. Usa na sa mga distraction. Ngayon ka nga, may pana siya kay murag ingana. Ikaw murag ang imong tanaw sa imong kaugalingon naka sa ubos. Ngayon ka maayo pa na sila. So kung ingana imong tinan-awan, mahimong mawala ka sa imong focus sa pag-ila sa Dios. Wala biyay dato o pobre sa langit kung makaabot na ta dito mga igsoon. Wala biyay gwapo dito o pangit mga igsoon. Mahisama ta sa dagway sa Ginoo. Ang importante ning atong pagpangalagad, mga dili ta mahasol sa bisan unsa nga distraction. Dili mawala ang atong pag-focus sa Ginoo nga samtang buhi pa ta, Lord, samtang as long as I live, Lord, I will praise the Lord. As long as I live, Lord, I will serve the Lord. Ug ato na nang gipix nga focus atong kinabuhi, mga lagad ta magkinaunsa man samtang may kinabuhi, Lord. Nasayad kung dili ko nimo biyaan. Ug tagay ko og determinasyon sa akong kinabuhi bisan unsa man nga mga pagsulay ang imong saad tinuod o kini paglaom sa among kalag. So kanang kabalot ta mo tan-aw o mulikay sa mga distraction nga usahay makapawala sa ato ang determinasyon sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero kung nakapokus ka kanunay sa Ginoo, bisag daghay nagkapyot nga mga distraction, ma-feel gihapon nimo Ginoo. Praise God. Nagpasabot nga train up na ang imong karakter. Asa makaaning adlaw sa simbahan, nakapokus na ang imong kasing-kasing, nakapokus na ang imong nahuna sa Dios. Kung sa laing adlaw nag-struggle ka nga dili ka manlupig, dili ka mabuntog, inikabot sa simbahan, bisag daghay nagapos, iwakli ang tanang sala nga nagpiit paglikos. Dagan sa pagtuo, focus imong attention. Kaysa dyan mapil na to ang Ginoo. Dunay relief, dunay kagaan nga itong mabadsyagan. Dili nagpasabot nga kabugat sa imong pagsulay, nakuhaan, kung dili ang imong kalig-on ning tubo, na nahimo na lang gaan ang mga pagsulay o dili na makadisturbo sa imong mga pagampo, dili na makadisturbo sa imong pagkinabuhi diha sa tawag sa Dios sa kabalaanon o sa pagkamatarong. Hallelujah. So kining atong pagpangalagad, ang Ginoo mo'y atong tandian. Ayaw ang kalibutan kung sila naa sa kahayahay. Praise the Lord. Salamat Lord. Kaya gitawag ta sa Diyos sa bisan unsa nga kahimtang, siya mo'y atong tutukan. Mag-uugmad o maghihingpit sa atong pagtuo. Kaya kung tao, butang mo'y atong tan-aw, usahay atong estimation sa atong pagkataong baba. Ma-inferior ka, kanang mura kag maulaw, o dili na nimo mapokus ang Ginoo nga maoy takos pagadayon o pasalamatan aning iyang pagtawag. Set your affection on things above and not on things on the earth. Ang mga butang sa kalibutan, kung maoy imong tutukan, mawala ka sa imong pagdalagan. Mahimo na siyang, it will cause destruction on your focus to Jesus. Kung butang, kay kung itanaw nimo sa butang dako imong expectation anak nga butang ini kapalpak anak, mawala na, ma-discourage ka o mawala na imong focus sa Ginoo. Pero kung ang Ginoo mo'y kanunay natong i-focus mga igsoon, nasayod siya kung sa'y atong pagpanginahanglan. Wala pa gani takabungat pinaagi sa mga pag-ampo, nasayod na Ginoo, doon na sa'y mga tagana sa atong mga pagpanginahanglan. Itugyan kaniya ang tanan nimong palas-unon. Itugyan ngadto kaniya ang tanan nimong panginahanglan adlaw-adlaw. Itugyan ngadto kaniya ang imong kasiguruhan adlaw-adlaw. O ang Diyos kasaligan sa tanang pagsangkap sa atong mga pagpanginahanglan. Dili ta makaligay nga tutukan nato itong trabaho, tutukan nato itong negosyo nga di ta maalkansi, tutukan nato ubang mga butang dinhi sa kalibutan. Hallelujah. Pero ang akong pag-encourage mao ni nga ang mga butang nga atong itutukan dinhi sa kalibutan kanang maghatag natong kadasig.
Na kay trabaho, na kay business nga imong giatiman, gitutukan nimo adlaw-adlaw. Praise God. Siguro ang imong negosyo dili kababagan sa imong pagpangalagan. Kay kung ang negosyo na labaw sa atong kadasig, na-divert na ang imong determinasyon. Muna ingon sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Lord, ni ako ani nga trabaho, pero gamiton ko ni nga makahimo kog pagdahig sa imong ngalan. Kana mo'y nindot nga mga butang. Kung ang kalibutan magtutok sa mga butang sa yuta nga gihimo nilang Dios-Dios, nga bisag Domingo wala sa simbahan, bisag panahon sa pagampo, way panahon ng Ginoo, gihimo nilang Dios-Dios ang mga butang dinhi sa kalibutan. Wa sila kasayod nga ang mga butang sa kalibutan mahanaw. Pero bisan pag nagtutok ta sa butang kalibutanon, pero ang atong determinasyon nga kung unsay abot o unsay paagi ani maghatag ning paghimaya, madungagan akong kadasig. Kung sa una wala kay business, may mga Domingong di ka makaplagan sa simbahan. Karon nga doon na ka na negosyo, imong gisiguro nga way manaktawan sa mga panagtikom. Tungod kay ang imong gitutukan para sa paghimaya sa Dios. Hallelujah. Dili ta malimot nga apil ta ani nga bangga. Let us run with patience the race that is set before us. Let us run with patience, looking unto Jesus. Hallelujah. Kaniha nga nagdagan ta nga doon na tayo lig-on nga focus kung sa'y tumong sa atong mga pagkinabuhi. Kung makakaton ta pag disregard sa mga distraction. Pag abot sa pagsulay, padaplin kay mas labaw nako ang pag-alagad sa Dios. Kawad ang trabaho, dili mawa akong determinasyon. Ang pagtawag sa Dios, maghatod ka nako sa kinabuhing way pagkatapos gingharian nga wa nay kamatayon ang giandam sa Dios. Inigdunay mga pagsulay nga ingana di mawala imong pag-alagad. Padayon ka gihapon, Lord, paybawa ang Ginoo, Lord, nasayod ka, nawadaan kong trabaho, Lord. Ilisi kong laing nindot nga trabaho, Ginoo, na dili malibat akong tinanawan, dili madisturbo ang akong pag-alagad kanimo. Di ko kawad ag oras sa mga pagampo, di ko kawad ag adlaw sa pagsimba kanimo. Ulihi ko mga butang nga akong tutukan aron ka mahimaya sa akong kinabuhi. Hallelujah. O dili na to himuong kasamok ang mga butang atong gikatugyan sa Ginoo. Let us lay aside every weight aron makadagan tag maayo aning lumba. Kay duol na lang ang kinutuban sa atong panahon. Kanang mudagan ta mga igsoon nga wa tay gipas-an, way kabugat. Kanang mga athletes, kung imong tanaw na mga athletes, imuong ka nga ang ilang mga sanina, wag naka-sleeveless, naka-short sila nga, mga gaan kayo, kaya di sila gusto nga, inigdagan nila, disturbo sila sa kabugat sa ilang lawas. Way athlete nga magdagan nga naka-jacket, mga isuon, kaya mo rin mo pugong sa hangin, kung sa buburot sa nina, katug yung luag kayo nga, easy kayo lang pagdagan. Muna yung let us lay aside every weight, mga lagad, tadaghan man tagitagad, daghan tagitutukan, pero kining lumbang nga itong giapilan, kinahanglan wala tayo pasanon nga kabugat para padayon ta sa atong determinasyon sa pagpangalagad. Bisag unsay responsibilidad nga nagdugang adlaw-adlaw, ayaw kuhay ang imong pagtagad sa pag-alagad sa Dios. Himuang pakapin ng yutanong mga butang. Ang priority nato, determinado ta na magtutok sa Ginoo sa iyang pagtawag. Kaya kung maunay pagpahiluna sa itong una-huna, matagsanpit ni mo na ang Ginoo. Kaya dili ko kamubiyaan nga daw mga ilo. Let us run with patience looking unto Jesus. Na makakaton ta pagsalikway anang mga butang nga makahasol sa atong pagpangalagad. Kung paliktad na, diverted na imong determinasyon, lahi na ang imong pagtilaw sa pagpangalagad. Magsugod nagkatabang, magsugod nagkalasay, makita ka na sa makaubanan, tagsa ka na lang makitaan sa simbahan. Nagpasabot nga imong determinasyon, diverted na sa ubang mga distraction.
Tutanawan ng mga tao mo tindog naghilak sa pagpasalamat, kay bisag bugat ang gihambin nga mga pagsulay, nagpabilin matinud-anon sa pagsalig sa Diyos, nagpabilin nga masimbahon sa Diyos. Bisag bugat na saylo na sa kahimuan, mahibulong kang makaabot gyapon sa simbahan. Tuon kay ang Diyos naghantang na tugdugang kalig-on nga dili ta madaog sa mga pagsulay. Hallelujah. Ang Ginoo ilang ikuhang pagtagad, mga tao nagkunit na silang bato. Huwag ilang ipangutana ang Ginoo, kaning bayhana nakaplaga namo ning nagbuhat sa sala nga ikamatay. Ug matod pa ni Moises, batuon ni nasa laod. Ikaw unsa imong ikasulti? Ang Ginoo mi yuko suwat siya, kinsa man kaninyo ang walay sala, mo ipaunaha pagbato aning babae. Ibalik siya pagyuko. Kung nangaulaw tong mga tao sa ilang unahuna, kay walay usa nilang way konsensya nga naay sala. Ing talikod sila sa babae, pagtindog sa Ginoo, asa na imong mga magsusumbong? Wala na sila. Huwag na si Ginoo, lakaw, ayaw na pagpakasala. Hallelujah. May mga tao, mga igsoon, naandam na sa pangbato. Kunit na og bato, naghulat na kung saan pagbato. Nangin sa Ginoo, kinsa ba kaniya way sala? Kay paunahan siya pagbato. Usahay, batuon na to ng mga tao, mga depressed. Kita nimo sa mga panahon nga tungod sa depression, makita nimo kinabuhi nga nagkalisod, di na halos makitaan sa simbahan. Pag-abot sa simbahan, muratag magunit og bato. Atong batuon. Pero matod pa siya, kisa may sa inyo, way sala, mauwi paunaha pagbato. Kining atong pagdalagan, dili ta makabuylo, unat sa pagdagan, kung nagunit ang bato. Andamon ang kinabuhi sa pagpasaylo niya itong mga nahuyangan, aron dili ta malupigan sa buhat sa kaaway. Aron makadagan tagmaayo, atong ipanglabay ning bato nga andam na nato akusar sa atong mga kaubanan. Ug ipagaan ang kinabuhi sa gugma diha sa pagpinasaylo ay magtinan-away ta nga may mga tindensitang makasala, may mga tindensitang masayop, may mga tindensitang maluyahan. Kung inig bali-bali sa panahon, katong imong gitamay mo balik ang kalig-on o kadasig, ug ikaw na po'y mahulog sa mga kaluyahon. Kung ang imong gihimo-himoon po dali nga tao, musamot kagkawala sa pagpangalagan, magtanom tada ang pagdawat sa mga kaigsunan uban sa ilang makapakyasan, aron nga ining abot sa atong kapakyasan, may mga tao po musabubo na ito, aron madalata sa pagpadayo na ning lupa nga atong ginaapilan. Malipay na lantag na yung mga dugay na kaiwan nato makiti sa simbahan. Ato silang tanaw nupan sa paghinangok. Tama sa Ginoo naghulat. Katong amahan nga naghulat siya, anak, wala na siya maghunahunag buhi pa. Pero gihandom niyang makabalik. Pero ang anak pagbalik, bahala nag-ulipon ang pagtanaw sa akong amahan. Nagkagulitlay na, nagkahugaw-hugaw na, kutoy ang tiyan, nakaabot pa sa pag-uli sa balay. Pagtanaw sa mahan, gidagan sa man, gihinangok. Bisang ningon ng anak, ay nagkukisipa nga imong anak. Himuan na lang kung imong ulipon. Pero nagsubo siya mga ulipon, pagkuha mong nindot nga bisti. Kay kining akong anak patay na. Pero nabuhay pag-usam. Hinaot, napatay mga pag-ampo niya itong mga nawa na sa dalan. Napatay, di na to hukman ang atong mga anak nga karon naa sa kalibog, naa sa depression.
Magpabili lang ng magampo nga unta. Maabot sila sa pagpukaw sa Diyos. Maabot sila sa paghikap sa Ginoo. Ug may pipila na kanila na nakaabot sa simbahan. Ug napati nilang pagkakos sa Diyos. Nabisan nawa na tasagalan, pero nabuhi na pag-usap. Sundo na to ang ihimplo sa Ginoo. The author and finisher of our faith, who for the joy endured the cross that was set before him, despising the shame. Bisag giludan ng Ginoo, mawa ang iyang pukos nga luwason ng kalibutan. Isag pa wa madistract ang iyang pukos nga kinahanglang madaog niya ang pagkalinansang sa krus mahimunghalan sa sala nato nga tanan. Gibunal-bunalan, gitulak nagkadagma-dagma, pero wa mawa ang pukos sa pagluwas natong tanan. Nahimo siyang ihimplo bisag unsa kadaghay pagsulay. Na dili na to iwala atong determinasyon ang mga pag-anto sa Ginoo para sa atong kaluwasan. Ang ipangayo lang sa Diyos, he that endures to the end, the same shall be saved. Kung niya taning lumba karon na naglahutay na ta, ang atong determinasyon padayon nga ipoko sa Ginoo, kay naguna siya sa atong dalan sa daghang pagdaog sa mga pag-anto. Kung nakatilaw kag pagdaot sa imong dungog, layo ra na atong giludan ang naong sa Ginoo. Kung nakatagamtam kag pagbudhi, layo ra ni sayang pagkalinansang sa cross. Tutukan nato ang Ginoo aron makabatuntag kalig-on sa atong determinasyon. Nabisan na hulusan siya sa kinabuhi, ang iyang kamatayon naghawas ka nato gikan sa pagkamakasasala. Ug tungod sa iyang pagdaog sa mga pag-antos, human siya na banhaw, milingkod siya sa tuo sa panggahom sa kalangitan. Palando nga ang Ginoo nga miantos sa mga pagsupak sa mga makasasala. Masig abuton mong kataka, basin kung mga luya mo sa inyong panghuna-huna, o magkapadivert sa inyong attention sa mga butang dili tinuod. Uban na ito, kapoy na sa lumpa. Daghanay gibati, daghanay kaluyahon, gikapoy ka na, daghay mga distraction. Pero paminaw na to ang Ginoo ani nga adlaw, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, umari ka nako kamong tanan nga napudlay ug nabugatan, and I will give you rest. Inigawas na to ani nga panagdigom, bagong kalinaw maghari sa unahuna, bagong kusog sa gugma ang maglihok sa atong kinabuhi. Bagong dalan sa katarong, bagong dalan sa pagkabinalaan, kay hugasan ta sa Diyos aning adlaw, tagahan ta niyang pahulay sa mga kabugan na nagpiit sa atong kalag. Usahay kapuyon na ta sa daghay mga hasol. Kapuyo na ta sa daghay kababagan. May mga giamputa nga pila na katuig hangtod karon na walay imikway katubagan. Ang importante, bisag dili pa moabot ang katubagan, daog kaya nimong pasanon, kaya nimong i-reject, kaya nimong likayan ang mga paghasol sa imong kinabuhi. Aron nga manuol ta sa Diyos. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Atong ipakita sa Diyos nga wala ta matarog sa mga pagsulay. Wala ta matarog sa naghay mga kahasol. Malipayon ta taliwala aning tanan tungod sa atong buhing paglaom.
upon the Lord shall renew their strength. Ayaw palimbong sa daghang mga distraction. Kay nagkahulugan na sa kaugmaon sa atong kalag. Ang atong lawas, destin na niya sa pagbalik sa abo. Pero ang atong kalag, doon na eternal home nga giantong. Manindog ng tanan. Ibalik ang imong pokus sa Ginoo. Ayaw luibi ang Diyos ay ang paghigugma. Ayaw luibi ang Ginoo pinagi sa pagtutok og laing mga butang. Ang Ginoo mo'y tagiya sa tanang mga butang. Higugmaon na ito ang iyang pagluwas. Ang atong Diyos abughuan. Gusto siya nga walay karibal sa imong paghigugma. Set your affection on things above. Nasayon na Ginoo kuno sa atong panginahanglan. Nasayon na Ginoo kung sa atong mga pangandoy. Itutok lang ato kaniya. Ang imong pagtanaw kay tagahan ka sa Diyos sa imong mga pagpanginahanglan. Let not your heart be troubled. I will go and prepare a place for you and come again and take you unto myself,
that where I am, there ye may be also. Salamati ang Ginoo sa imong pagsulay. Salamati ang Ginoo sa imong trabaho. Salamati ang Ginoo sa imong mga panalangin. Salamati ang Ginoo sa imong mga kaluyahon. Aron dili ma-divert ang imong determination. Alingkura pag-usabang Ginoo sa trono sa imong kasing-kasing. Iglesia, ikaw akong Diyos. Psalm 91. Siya nga nagpuyo sa tinago nga dapit sa taas o yamot. Magpuyo ilalom sa landong sa makagagahong. Akong magaingon sa Ginoo, siya mo'y akong dalampanan. Mo'y akong kuta. Sa Diyos kaniya ako nagasalig. Siya magaluwas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam ug gikan sa makamatay nga hampak. Tabunan kaniya sa iyang mga dagang ug sa ilalom sa iyang mga pako. Ikaw magasalig kang iyang kamatuoran mahimong imong taming ug panagam. Sa matag panahon nga atong mabatyagan ng Ginoo, mahisaman ta sa usa nga nagtago sa usa ka kuta nga linandungan sa landong sa makagagahom. Aning adlaw nga batyagan nato ang presensya sa Dios. Makasalig ta kita-kitaguan sa iyang protection. Makapadayon kita ani nga panaw. Praise God. Magbayaw tag kamot sa dili pa ta magtapos. Atong batyago ng presensya sa Diyos nga niya karon nagalihok. I can feel Him in the air. Hallelujah. Nagbayaw tag kamot sa pagsimba sa iyang ngalan. For the Lord is good, and His mercy is everlasting.
Set your focus on Him. Set your affection on things above, where the Lord seated on the right hand of the Most High God. Mag-aawit ako sa kaawit. Mag-unsa man, kung ang tanang butang imong maangkon, mawala ang Ginoo. Awito na ito na nga awit. Labaw ka sa tanan.